Pinakaimportante sa atong kinabuhi karon ang kaantigo gyud ta mo balanse sa atong kinabuhi. Tungod kay divide og duha ka parte ang atong kinabuhi nga naatay lawas na apotay kalag. Kinahanglan mabalanse gyud ni nato kay dili ra man lawas ta. Do naman putay kalag. Mo nang siguruhon nato mga igsuon nga sa atong kabisi sa atong kinabuhi karon dili lang gyud ta malimot nga naapoy Ginoo nga tagaan nato pagtagad. Di na to angay kalimtan ang Dios nga mo'y tinubdan nga mo'y tag-iya kung unsay naa nato karon. Usahay di nato malikayan nga sa atong kabisi sa atong pagpanginabuhi o pagpangita o salapi bisan sa pagpahinungod og ampo sa tanang panahon sa di pa kita matulog pagmata sa kabuntagon dili na nato kini mahimo gumikan kay busy ta kanunay. Kay nganuman kita ra magupoy maalaot sa lahing mga adlaw. Kita may mahimong luoy tungod kay luoy ang tao nga wala jay Ginoo. Ang atong kinabuhi, ang kalibutan temporary, dili ni lifetime natong puluyanan. Kaya kung unsa man atong mga buhat ining kalibutan, ang atong pagpaningkamot, ang atong mga pangandoy nga gitinguha, mao lang atong gipaka Dios sa higayon mupiyong ng atong mga mata. Kay ang kamatayon ra ba di nato mahibaw-an. Pwede karon, pwede ugma, pwede next day, wala na tay kinabuhi. Dan kaluoy ba sa atong kalag-unya nga inig atuban nato sa Dios. Pagbalansi, ang mabalansi tanan sa Dios. Ang lawas lamang, ang imo lamang kalibutanon, ang imo gitagaag pagtagad. Bisan jutay luna para sa kalag, wala nimo tagaig pagtagad. Dan luoy man ta. Asa man mapaingon ang atong kalag, nga duwara man atong paingnan. Pwede ta moadtog langit, pwede ta moadto og kalayo nga walay pagkapalong. Ang pinakasakit igsuon kung kalayo atong padulngan. Hibaw lifetime ha, walay katapusan tang mag-antos dito. Kay dako yung sala igsuon kung ang atong kinabuhi karon layo kay ta sa Ginoo. Dili sapat ang miingon ta nga may pagtuo ako. Kay daghang dunay pagtuo Ginoo pero walay buhat kay bisan sa pagampo dili naman kahimo. Mo nang gahin-gahin og panahon ha. Ayaw kalimot sa Dios nga siya ang tinubdan sa tanan. God bless.